Kapin 30 katao ang patay dihang gilunupan ang daghang lugar sa Maguindanao. Kiniwa na anod atol sa baha ug natabunan atol sa landslide sa tulo ka lungsod sa probinsya. Ano ang report? Ingon ani ang sitwasyon sa UP Maguindanao human sa pila ka oras nga ulan kagabi. Makita sa mga hulagway nga nalubog sa tubig baha ang mga sakyanan ug mga balay. Sa cellphone video nga kuha sa 1st Maneuver Platoon Maguindanao PMFC atol sa ilang pag-rescue, makita ang halos hangtod liog na ang level sa tubig baha. Ma'am, okay lang kayo dyan, sir? Natanggong sab ang mga mitambong sa Indigenous People Celebration sulod sa gym sa UP gumikan sa pagbaha. Makita nga misulod na sab ang tubig baha sa maong gymnasium. Matud pa, usa ka magbani ang gianod sa baha sa barangay Rempes kung asa pipila ka mga miyembro ni ini ang nakaplagang patay. Sumala ni BARM Interior and Local Government Minister Nagib Sinarimbo, 5 ang natala nga namatay sa UP. Sa Dato Blasinswat, pipila ka mga sakyanan ang gianod, gawas sa mga balay ug infrastruktura nga nadanyos, pipila sab ka mga binong hayop ang nangamatay. Sa barangay Tanuel sa Dato Udin Sinswat sa Maguindanao, 2 ka mga bata ang gikatahong namatay gumikan sa landslide sa lugar. Sumala ni Sinarimbo, 16 kataong namatay sa Dato Udin Sinsuwat ug napulo sa Dato Blati Sinsuwat. Sa Cotabato City, gisulod sab og tubig baha ang mga kabalayan. Busa nag-ihay na lang og hikling sila mga gamit ang mga residente. Doon na say mibakwit nga mga magbanay sa mga evacuation area sa lungsod. Lubog sab sa tubig baha ang pipila ka mga tulunghaan sa Libak Sultan Kudarat. Busa temporaryo unang gisuspindi ang klase sa mga bata. Samtang sa General Santos City, 42 ka mga balay daplin sa baybayon sa Purok Sarip Muksin, Barangay Baluan ang gikuso-kuso sa dagkong balod atol sa nasinating kusog nga hangin kagabi. Upat ni ini ang totally damage. Sa karon, ana-ana sa Baluan Gym ang mga apektadong pamilya. Anang lupad akong sil. Ang kahoy nga puto lang iyahang rihas gud sa wang. For the first time yun. 33 years old ako diya ako gitanganak karon pa jud nahitabo. Karon ongoing ang intake sa tuang DSWD para maplanuhan dayon namo no unsay angay nga mga assistance nga atong ihatag dito sa Sumala sa pag-asa ang pagdaot sa panahon sa Central Mindanao epekto sa bagyong Paing nga nasa Eastern Visayas. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.